Nagpupuno ko. Wow! Hello guys, welcome to my channel guys. I'm here in my girlfriend. I'm here in my girlfriend. Nangami karon sa Maribuhok, ni Katkat, ug Buntod. Then I have some friends here. Then siya ang kwanron. Hi guys! Inita kayo ay. Mao din ni siya gitawag namo og Mount Quarry. Mount Quarry. Naday mi sa bungtod sa Maribuhok. Nga sa diin katong nay na landslide dara kay numdum mo ato gibalita sa TV. Pagyura mo po no. Ha? Pagyura. Ay radyo. Manggod. Ha? Di oy. TV GTV patrol mo gud to. Bitibit ah. Basta. Nga kini among gitindugan jud naglandslide ni diri kabantay mo kalsada to unya dara sa ubos na ibalay dara unya pag landslide natabunan ang pamilya nga namatay ang inahan ug duha ka anak so luoy kayo siya no nya karon amo na lang siyang gihimong nga laaganan nice kayo siyang view mo ni siya gitawag og Abatan River diri ko nagpuyo. Narito ang amo ang dapit sa simbahan dito sa Kabawan, Maribuhok, Bohol. And here is my friends. Buka lagi, bata namatay. Uy, nga nung galalis man mo. Bata ra mo yung gingon nga namatay. Uy, nga nung galalis man mo. Mo ni siya si Hazel. Og mo ni siya siya, mo ni siya tagya sa vlog. Ako ra ni ilog sa kamera kintahay. Og mo ni siya si Hi guys, welcome to my vlog. Ari rata kay murag tin-aw ari nga sa bro tawa. Lisod joning dili iPhone og cellphone oy may uwo ra Kira na, oy. tag iyahag iPhone oy. Kaya na. Kana imo ha atong gamiton be. Gamay rag memory ay di mapasa day. Hala gwapo kayo ko. Nihubag lang jud ako mata tan-awa oh. Ano man na? No. Gipaakan og kuon mananap pagkatug nako. Oh, mani siya'y bukid. Bukid. Ang mamatay ko na kayo. Ilis na ako. Uy, okay ra man na di ra gud ka na mo ilisan. Ano magpailis pa man ka? Para na bawa na ilaing hisil nga makita na mo diri sa kalibutan. Hello. Sorry. No! No! Kuya ay. Kaniaga po sa may imong plano. Magambak na dere. Saka na eh. Mo kan tag Parachute ba? Parachute? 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 Dayon sa para sa'yo. Nice. O sa imong Ito. o sa imong ika-istorya sa amo ang lugar. Your place is so very beautiful but my place is very nice. Wala nag-vlog po silang ilang. Mauwaw sa to. Hi guys! Alay mo! Hi guys, welcome to my guys. Hi Guys, welcome to my guys YouTube guys. Kuan din ni siya guys. Mo ni siya kalsada nga padong sa mo ang dapit dana. Dili lang siya kayo maklaro no kay dili man gud nindot akong kamera pero kana siya manang kalsada nga padong sa Kabawan, Maribuhok, Bohol sa din adto ko nagpuyo sa simbahan. Mo ni siya ang suba sa Abatan River. Og ari nga side katong nga kalsada kana mo na siya padong sa Tagbilaran. Cortis na siya nga area og padong sa Tagbilaran. Ug imo ning biyahon gikan diri para ni siya mga 20 minutes ride. So doon ra kayo namang makalaag siya kay lagan man kayo siya. Guys, if you want to visit in Bohol, just visit, just call here. Ha? Just visit. Bohol is so very nice tourist spot in this world. Wow. Wow! Inito ay. Mudong ta sa mga kwanta, mudong ta sa mga ship man kahagwapo, ship nga goat. Mudong mi karon sa sheep nga goat. Sa English sa kandeng kay sheep.
Storya about sa tong quarantine nga murag wa gi quarantine. Okay, guys, so karon sa quarry. Na-quarantine mi diri sa quarry. Si quarantine. Wala mi na-quarantine. Naglaag dai mi diri sa quarry nga. Ano nakabalita ko ba guys nga naada ko ni duha ka positive diri sa Bohol. Nga na worry ko pero murag wala ra man gid namo kay tanawa naglipa. Kisama na Kisama na uy. Asa ba? Tahanag na uy. So, ayaw ba kay moro ba na itag-iya sa vlog ni take kasi- over ata sa iyang camera. Sorry, John. So, unsa may mong ika-istorya sa kuan mga people sa mukha kayo, uy, gubuta ba kayo? Itasag Init, no? Ay, sabi mga ito, taglandong, bro. Ani oh. Wa jud makitaan nga landong. Kana bang gwapa pugutan aw. Hala, burning bush. Ano yung burning bush? Kanisa, muna siya sa una ni Moses bitaw katong burning bush. Say burning bush. Kato bang, adto si Jao katong Mount Sinai nga na burning bush. Ay di po do sa Sinai uy. Kiday ko. Unsay na imong gusto? Uy, taka na Di makasabag lagi. ako nagbasa. Masay na ito, uy. Di Apil lagi. ko Bible quiz, no? Ang naa sa Quran kay Kuran lang ang Bible quiz na mo na burning bush. Money burning bush. Oh. picture tao pare. Uy, nga nung nakadong man kadana nga di man kabalaan. Balaan ako ron eh. Balaan, dedicated daw, dedicated. Oh. Uy, pag-amping daragwa po kay matagak niya, kalabra ba kay ka? Dila sa- Wow! Ug mawa ka, intawan. Why mo sa ako ni mong lain? Huwag mataga ka. Huwag na laing marilo mo. Kuan, makita ni mong kagwapo. Ang majan. No? Uy, back to Carlo. What can you say about our season of quarantine? Hala. Actually guys, sometimes I do get bored because I don't know what would I do. Uy, mas But Speed ko. mas kamao mo English si Kuya Daniel. sige. Ay, ayaw sa intira pa kay na ano. Nindot na kayo yung Welcome to pagka-English. my guys. Sige, sige. My quarantine for today is not okay. Sige na, bro. Daghan na po. So sa lahat po ng nanonood dyan, kung naboboard po kayo sa inyong quarantine, you may read books. Tsaka you may drink water because our weather today is getting hotter like me. Oh, ba kayo, oy? Well, that's all. 안녕하세요. Annyeonghaseyo. Wala lagi hinog nga. Gabo. Ano? Gabo. Nahurot na. An lagi ron. Always. Nabod mo ang friend nga laagan. Unsa naman po na yung magipanghilabtan dara? Mo ni siya An-An. Do you know An-An? Kailan man ko ni An-An katong taga-Buso. Tumigani mo ba? An-An man ni siya mo ni siya og ganang kuan. Kasi tawag kaninang grapes ba Wala siya grapes. sa una pero lahi ra sa grapes. Naman ni hinog gusto mo ka ni sa una, nga di man nga. Nya karon din na siya uso no. Di na kayo. Di man gud ko taga bukid. Okay. To. Say na ah. Ay, katong taga-kuan. Na, kita mo guys. Ambot og makakita ba mo kay kini among camera di man tinaw. Di makita on. Di makita. Lisod kay ning maka-cellphone ra ka og vivo ba. Girl, oy. Kuya Daniel patingugan na. Di ba kaya kung gi-take over ang iyang platform ang Na. Muro na siya nakuha nga ako ang tawag. Degi pala agra na siya namo sa among place. Oh, love you ha kayo pag-capture gapo. Gapo. Wow, view ha kayo bites. Murag asa siya na. Oh, grabe. Wow, view ha kayo. Istorya ba? Ayo. Ito asa na mutang ngita nagprotesta. Wala lagi prutas diri yun sa makitaan nga puro sa man kanipaan. Maura ni buntod nga way prutas. Oh, syempre dili man tanang bungtod na prutas. Butong mo butong. Lami maligo oh. Next time ato na pud siguro may mag-vlog next time ani. Ana na pud mi sa suba. Wala kang jowa. Ikaw ra. Tara ang motor na mo adto. Nikat ka jud me nya.
Nay motor dito among gibilin na. Kita mo? Ay asa ba na dapit sa mo pagtulo. Tara, kato kana motor. Na among gibilin ang motor. Sig samok mata ka kadra. Ay ba kay hadlok nga ra ba kayo ni diri o kini siya kini akong gitungtungan. Ko na gini siya. Bakilid na jud kayo ni ba. So basin og kuyaw siya. Pero we're taking the risk just to enjoy life. Achar. Nya. Atong laago na tong mga goat ship ta. Ito imong gitudlo ni Windel nga ship nga barko. Asa mo daw tayo niya? Oy, kano sa ata magkuan picture. Kinig mo, anang kahoy na siya mo ingana. Kay lami na sa panit, mura tagpution. Tigil Alam na. halagang man ko. Okay raman ko kayo bisag wa. Ang gagluta man ka. Panira sa Oh, excuse me guys. Disclaimer. Wa jog ko nagluta guys. Gagluta man ka. Guys, ka. kay ba mo nga nga ko ang sabon. Inject man ka. Gasabon po kag amazing beauty oy. Hoy, pata! Ayaw mo sigig saba ba? Kay nagsabon ra ba kog Bioderm? Bioderm ra jud ni siya akong sabon guys. Ay jud mo katuog agluta ko. Normal ra jud namo nga muramig mga mistisa kay ako Alvarez ba ya? Alvarez. Syempre. Baris ba rin na si Ate Bani di So, man. Oo, murag mistisa no bisag Bioderm ra ang sabon. Asa ba uroy ko anang glutay kapalit ka mahal. A few minutes later. Yes. Pag Tagalog bro ba? Bitaw Tagalog. Para naapog kay viewers nga mga Tagalog. Na, kamusta Guys, ka? ang hirap. Aking mahal. Magtagalog daw kuno ko. Nahihirapan Masama na ko kami sa pagtagalog. kalisod. Sayo ang ano. Nahirapan kami. Kay ma-monet, ansa na? Sunod sa sabon yan. Monetize ba? Asa ka sabon niya? Ang viewers. Para sa alert. Magdepende No, sa kanina. Hawi kayo, kapoy kay isa akong kamutlis kay guy munupad. Oh. Ang munupad. Limis gada kog munupad ba ako ra jud gyapon gikalimtan. Nasa simbahan. Go pa ko no? Og layo lagi. Uy, buot. Ano ba yan na? Makagwapa ba yan ng social distancing? Pero doon. Sige na bro. Sabi sige na. Pag vlog na. Nag-vlog na bitaw ning ina naraman jud ng vlog magyaw-yaw ra ba? So nami daghang mga kanding diri Oh, English sa kanding shape. English sa kanding shape. Ship barko. Ship ba? Siya. Kini, H-E-E-P. so feel na ko kana siya nga kanding kay laki na. Laki na nga na no. Laki na go po no. Laki talaga ng itlog eh. Ay una jud ay siya itlog so laki siya. Dagan kayo sila. Saan man ang Hi goat. Kapirang goat. English sa kanding goat. Nasakitan ko gang sa imo. Wala ka man lang naminaw sa amo ha. Sayang naman ko nuri ko ginin. Naloksnit nung naway. No. Sa Facebook Pero na bati man jud kag naong da. Hindi lang. Kuya pita ko gwapa. Yo. Hindi lang kuya po gwapa. Gapay. Sigara-gara kay basin palag mo ingon din silang mga tao diri nga nganong sige tag kuyog-kuyog. Nga. Uyab para ba ta? Actually guys, di jud mi kanunay magkuyog-kuyog aning tawhanan ni. Karon ra jud ni siya nakadong diri kay kuang gipatabang og dalas kong mga gamit kay bugat kaayo kay mouli na ko maribok kay mo bakasyon ko sa akong pinakamamahal nga pamilya. Unya, kay wala may mo kuha na ko kay wala may laing sakyanan. So mo tong ako siya gipatabang. Kay buotan man kayo ni siya maglaag-laag ra. Unya. Mura kog si Flora may gwapo. Sila ikaw kay gwapa mo kang Pularami. Mura kog si Flora may sige yo. Shout out ni Pularami pakisab. Shout out ko ni Flora may buhol ana. Magsab to sab ta Flora may. Joke. You know, it's very 안녕하세요. I'm so okay. 안녕하세요. Unsa man ni? 안녕하세요. 안녕하세요. This is my long lost friend. 안녕하세요. I'm so haggard. Nga na. So lisod pag di ka mahagad nga naabot pa siya tong pikas bungtod og
kuan nilakaw-lakaw. Yes. Unya others na kaayo nakaagi rag quarantine. Grabe na maka social distancing. Hoy, Di na halos managad. Don't go here. Don't Go go. home. Go You home. go home. Go home. Lisod kay ni mga taga Bukidno bisag kuan ba sige sinagit Asa syagit. yung quarantine pass? Usog kayo magsigit-sigit ning taga Bukid. Quarantine pass daw. English po na si Jano. Ay, English. Where is your quarantine pass? Ay, for your information, we have a quarantine pass. So, dili mi madakpan sa pulis kini siya madakpan ni kay way quarantine pass mindur edad gilag-lag. Okay, I'm not minor de edad. I'm 19 years old. Ay, usay 19 o 21 naman good ka. 19 ka ko pataka mo Ah, sila. 21 naman ko tanawag naong guys. I-compare. Ah, Radyo 21. kajog naong jud. Parihara mi kayong edad. Parihara jud kayo mi tanawag naong sa i-compare. Oh, di ba parihara mi edad? Parihara jud. What is your name, baby girl? Boy, I mean? Hoy, ayaw ka ambak gang in town gang. Walay nagmahal ni mo ambak pa jud ka. Hoy, you should. Hoy. No. You can't go there. He has something kasi Oh, say something. Special class. Sana all may something. Hello, miss everything. You're not allowed to go Hi, there. Ina, hi everything. You go home now. Ina, you say, Ina, hi everything. You go home. Hi everything. You go home. Your baby is lost. Go home. Go Wala, English kayo siya na kuno siya Kuya something. Daniel, oh, special na ganina ha. Special na ganito, nagkay mo English. Ikaw ha, tanong kayo nga pagkatao kuya. Ang bebe, unsa English og tabanog. Kite. Kahit. Unsa English og Unsa lagi English og kugmo? kog mo. Kulingot. Kulingot. Kaon sa English kugmo. It's a dirty nose. Dirty na. Oh my God, say that. Unsa day? Unsa English og kugmo? Baw. No Grabe flakes, sila. no flakes. Wa gyud sila kahibaw. Salig Naabot na lang. kay. Taga Baiso. Guys, taga Baiso ni siya. Dili kay ba mo English og kugmo. Ako ani. Uy, gubang eh, mi sa baysoy. De. Akong gingon Be, nga. unsa English atole? De. Unsa English ato Unsa level? English atole? Airdrops. English sa kugmo. English sa Atole sa og muta. English sa kaila kog English sa kugmo taga Baiso man jud mo challenge. Kaila kog atole. Kaila kog kuan atole og muta og dukot. Dukot. Mga English ana naa. Unsa English sa muta? Di ko motugan. Ikaw sa una sa imo. Ang English sa dukot para nako rice crackers. Uy, taka mo ka maumang gud natong naamang gud natong kuan gibalik ja rice crackers pangan. Magbuot kag rice crackers na sa amo ah. Eh, Kung inig kaon bitaw nimo kay kayo mag-vlogger. unsa man English mo ta daya? Tugani kuya. Hoy English, unsa English og muta? Gapo unsa English og muta? Ambot kung sa English sa buta kay wa gyud ko gitry og gimuta ba ko. Or wala lang jud ka kahibog unsa English og muta. Wa gyud ko kabalo, wa gyud ko kabalo mo. Bro, dili niyo. Bro, di niyo kos. Sa Kugmo? kugmo. Wa jud ni nasulban ning amo ang kwan gidong ra man ta mig bukid na abot na mig Yukos. grammar. Baon sa. Kabo guys, unsa man jud English og kugmo? Unsa muta ba? Gang! Mga online. Ginggang! Unsay English og kugmo? Oh, diba? Anad sila kayo, booger! Booger! Taga-asa mo! Taga-asa mo! Taga bayso pud pohon. Taga-asa mo nga eskwelahan! Oh, anad sila kayo mo English og unsay Gikan ga. muta ay kugmo. Bitaw way kik. Ay ho, mo to na nakakon way kiki dai.